maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ilabi na sa atong mga viewers din na. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Happy morning kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Maayong buntag kaninyong tanan. Ano na sabta ang atong programa, mga kasyargaw? Ang Siargao TV News. Maghatod kaninyo sa mga latest information sa milabay nga 24 oras. Mga latest information sa Siargao, sa rehiyon sa Caraga, probinsya sa Surigao del Norte o sa tibuok nasod Pilipinas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kini ang inyong nagalagad sa atong live stream karon, Kuya G. Magandang umaga, good morning po sa tanang munisipalidad nga sakop sa atong probinsya. Ilabi na usab sa sakop sa isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Ilabi na din ha sa Dapa, San Isidro del Carmen, sa San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Sa tanang nag-birthday usab, happy birthday kaninyo. Maraming salamat po. Good morning. Happy birthday. Good morning usab sa atong mga frontliners din ha, nga padayon ang effort sa paghatag kanato aron na maserbisyuhan ang katawhang Surigao-non, katawhang Siargao-non, katawhang Pilipinhon. Good morning sab kang Sonia Sentoy, Joves Tanchado, Cliffany Angla, Angie BC, o Nicole Quison. Good morning po sa inyo. Salamat sa suporta. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang atong programa matag alas 6 na, mga kasyargaw, Lunes hangtod na sa Biyernes. Kini paghatag kaninyo mga latest information para masayod kita sa mga panghitabo, mga kasyargaw. Thank you sa atong mga supporters din na. Ilabi na kang Bambi Toralba. Maayong buntag. Salamat. Kung gusto ka mo magpa-design, mga kasyargaw, kontaka lamang si Bambi Toralba na iyang design shop. Maayong buntag kaninyong tanan. Karon, mga kasyargaw, ang headlines sa atong mga balita. Port of San Benito giablihan na alang na sa pasahero og cargos. Samtang dugang nga rapid antibody testing facility giablihan na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Samtang dugang holding area alang na sa mga rapid testing giinstalar. Samtang 15 o 18 million pesos o 15 million pesos gidonar sa THPAL alang na sa pagtukod sa pinakaunang molecular testing laboratory sa Caraga. Samtang Vice Mayor sa Bacuag mihatag og pamahayag alang na sa mi positibong Bacuaganon. Samtang Department of Transportation Caraga mipahinumdom sa publiko nga mag-renew na og driver's license. Samtang 100,000 pesos benefit gihangyo nga makuha sa mga health workers nga naigo sa COVID-19, kini giinsister.
Samtang COVID-19 testing laboratory sa atong nasod nadungagan pa og duha ka buok. Samtang kaso sa dengue mga kasyargaw sa atong nasod miubos sa 46% o 46%, sumala na sa Department of Health. Good morning, Nancy Bell Del Puso Trazares. Good morning sa imo. Maraming salamat. Good morning. Happy viewing. Ilabi na sa atong mga ni-react, atong mga reactions din hini sa atong live stream karon sa atong programa nga Siargao TV News. Good morning kang Diyos Kekihano, Lina Samontina, Junmar, Sonia Sentoy, Jubs Tanchado, Maria Jimenez o Maria Niljen Jimenez, Jolo Magtas, Mary Bermudez, Clifany Angkla, Angie BC, Ria Quadaquiver, Bambi Turalba, Nicola Quizon. Good morning usab Maria Niljen. Maayong buntag. Good morning, magandang umaga po. Salamat sa suporta. Please like, share, follow sa atong live stream karon para dagan po ang makahibalo sa mga nagkadaiyang impormasyon, nagkadaiyang balita din hina sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasud Pilipinas. Dili na ta maglangan mga kasyargao, atong pagatan-awon karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit mga kasyargao sa Mindanao makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargao. Ang atong nasinati nga pag-ulan mga kasyargao sugod pa kagahapong adlaw hangtod karong buntaga mga kasyargao tungod kini sa ITCZ. Atong makita sa atong screen mga kasyargao nga adunay pag-ulan, heavy rains nga atong makita. Ilabi na din na sa Caraga region mga kasyargao. Adunay green, light green ug pula gayod mga kasyargao. Ipasabot ana mga kasyargao, adunay pag-ulan nga atong masinati dinhi na sa probinsya Surigao del Norte. Karon gani madag-umon mga kasyargao dinto na sa gawas o dinha na sa gawas sa atong studio. Ingat-ingat pagdala ka mo ng payong mga kasyargao tungod kay ang pag-ulan dili nato malikayan. Payong lamang ang atong kinahanglan mga kasyargao para dali kita nga makasugbong bisan unsa nga mga lugar pa. Good morning sir, pa-shout out sa Malinaw family sa Burgos Poblacion 1. Happy viewing Malinaw. Shout out sa pamilya sa Malinaw family o pamilya Malinaw family. Shout out kaninyo gikan na kang June Mar. Salamat. Karon mga kasyargao, ang headline sa atong mga balita, ang mga detalye ni ini. Port of San Benito giablihan na alang sa pasahero og mga cargos. Giablihan na sa probinsya Surigao del Norte ang Port of San Benito o Port of Del Carmen alang na sa pagbiyahe sa mga pasahero o cargos pinaagi na sa Memorandum Order number 20-167 series of 2020. Kini nga pag-abli tungod sa nakita sa probinsya ang negatibong epekto sa pandemic. Ilabi na bahin sa atong ekonomiya. Nasa iran usab
mga kasyargaw nga dito sa Del Carmen giablihan na usab ang maong mga biyahe para na maka-accommodate sa mga cargos nga panginahanglanon sa maong munisipalidad, ilabi na sa Port of San Benito usab, o mga pasahero nga gustong muadto sa nagkadaiyang lugar o munisipalidad. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw dinhi na sa Port of San Benito o dito na sa Del Carmen. Aduna nay biyahe nga gitugutan sumala pa sa maong resolusyon o memorandum order mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, kini, good news kini mga kasyargaw, ilabi na kanato, ilabi na sa atong probinsya. Kay nagkadaghan man ang mga ROF sa laing lugar o nagpositibo nga ROF o LSI. Dugang nga rapid antibody testing facility ablihan sa atong probinsya, Surigao del Norte. Tungod sa padayon, mga kasyargaw nga pagdaghan sa mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Caraga Region, ilabi na sa mga gihimong pagpauli sa mga locally stranded individuals o returning overseas Filipino, nasayran nga gipagawas ni Provincial Governor Lalo Matugas ang Executive Order Number 20-018-A Series of 2020 kalabot na sa Provincial Ordinance 07 Series of 2020. Ilabi na ang pagdugang sa mga maong mga testing facility. Nasayran nga usa ang Higakit Polyclinic nga sakop niini ang munisipalidad sa Claver, Higakit og Bakwag. Ilabi na sa operasyon sa Higakit Polyclinic, isa ni sa mga nadugang. Laki ba usab ang Mainit Medicare Hospital nga ang sakop niini sa operasyon mao ang Alegria, Mainit og Tubod. Samtang ang ikatulo mao ang Malimuno District Hospital nga sakop niini sa operasyon ang Malimuno og San Francisco. Nasayran nga ang Provincial Hospital pagaserbisyuhan ang Surigao City, Placer, Sison, Taganaan o ang tanang munisipalidad ning atong isla sa Siargao. Mao kana mga kasyargao ang dugang na mga testing o antibody testing facility kung Rapid Antibody Testing Facility sa atong probinsya Surigao del Norte. Gi-identify kini mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte o adunay mga nagadaiyang scope sa operasyon niini sa mga lugar nga pagaoperahan niini. Good morning, gikan na kang Conrad Mark Arlina. Maraming salamat po. Good morning kanimo. Magandang umaga po. Sir, shout out sa PLDT Fiber Home sa Tugbungon, gikan na kang Junmar. Shout out sab, shout out. Dagang salamat Junmar sa pagtutok, dagang salamat sa imong shout out, dagang salamat sa imong reactions mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Dugang holding area alang na sa mga rapid testing giinstalar ilabi na didto na sa provincial hospital. Tungod sa padayon nga suwestyon og tingog sa katawhan mga kasyargao, nag-install o nag-instalar karon ang Surigao del Norte Provincial Hospital og dako og komportable nga holding area sa mga rapid testing. Wala pa'y kalabutan sa dugang pang waiting areas. Kinitungod aron mamahimong epesyente og madungagan o mudaghan ang kapasidad sa mga
issue aron makabenepisyo ang maong mga Surigao nun o kapasidad sa maong mga testing facility o testing standby na rapid testing tents mga kasyargao. Kinitungod aron usab nga padayon nga maminaw ang maong institusyon alang na sa mga suwestyon o feedback aron usab ma-maintain ang zero local transmission sa probinsya sa Surigao del Norte. Giinstalar ang maong mga holding area mga kasyargao para madungagan kay ang provincial hospital aduna na may kakulang sa mga holding area. Apan karon ang provincial hospital sa Surigao del Norte miinstalar niini para na madungagan ang kapasidad sa pag-hold. Ilabi na karon adunay mga nanguli nga mga ROF og LSI. Mako na ang latest updates mga kasyargao. Good morning, sir. God bless us all today. Stay safe. Pa-shout out kang Ate Angie. Shout out po. Magandang umaga. Maraming salamat po sa inyong suporta. Daghang salamat. Samtang sa padayon nato mga kasyargao nga pakigbatok usab kausa usab dinhi na sa programa nga Siargao TV News atong ipakita pirmi kaninyo mga kasyargao ang kampanya sa Department of Health, UNICEF ug sa USAID alang na sa pakigbatok sa fake news. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19. Mao kato mga kasyargao ang perming pahinumdom kampanya sa Department of Health mga kasyargao uban sa UNICEF o USAID. Good morning, Loparts Biling. Salamat kanimo. Daghang salamat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargao. Kininindot usab mga kasyargao tungod kay adunay donasyon nga atong nadawat. 18 million pesos mga kasyargao gidonar sa THPAL alang na sa pagtukod sa pinakaunang molecular testing laboratory sa Caraga. Suportado mga kasyargao sa THPAL ang atong gobyerno ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19. Nasayran nga migahin ang THPAL og 18 million pesos gikan na sa 2020 SDMP alang na sa pagpondo sa pagmugna og pag-istablisar sa pinakaunang molecular testing laboratory sa Caraga. Kini aprobado ni DNR MGB Regional Director Engineer Glenn Marcelo Noble uban sa pagsuporta sa provincial governor sa atong probinsya nga si Governor Lalo Matugas uban usab sa direktor sa Philippine Red Cross nga mismong si Senador Richard Gordon uban usab sa direktor sa Philippine Red Cross mga kasyargao. Kini usab nga lakang suportado sa Interagency Task Force aron ma-prioritize ang testing sa mga individual nga adunay travel history sa mga lugar ilabi na sa local transmissions. Nasayran usab nga ang maong laboratory equipped
sa modern facility alang na sa pagproseso sa RT-PCR testing aron madetermina ang mga individual nga na-impeksyon o natakdan sa COVID-19. Mao kadto ang latest updates nato mga kasyargaw. May tungod na sa maong pagdonar sa kantidad 18 milyon. Samtang busy mayor sa Bakwag mga kasyargaw mihatag og pamahayag alang na sa mi positibo nga bakwaganon. Mihatag karon og pamahayag si Vice Mayor Sheila si Bedo may tungod na sa bakwaganon nga nagpositibo nga sumala pa kaniya kalmar lamang ta bakwag kay pag-abot nan ining taga-ato nga nagpositive naka-isolate na ini siya daan pag-abot pagikan sa Cebu. Kay tag-rapid test naman dadyon ini siya. Tungod kay positive man ang result. Waya ni magsuroy-suroy o waya ming uli sa ila bayay. Nakakordon man gani ang isolation unit until minggawas ang result na sa swab test niya. Adyaw mo kapanik og pang-discriminate og tao nga mga LSIs og ROFs ilabi na gadyod sa naigo sa virus. Ya nila jaon gigusto nga masapnan og virus. Di sa pwede nga di nato sila paulion kay may kamanduan man ang higher authority. Kadto gitawag nga balik probinsya program. Ang barangay og LGU sab ang magtingkagol kung dili kita o di ta musunod sa mga order ng presidente. Ang ato lamang ini kuman labi na sa mga gahi og uyo magbinantajon kita. Sunda ang mga polisiya sa gobyerno kay ini nasakit dili ka kumpiyansahan. Stay at home kung way importante nga katuyuan. Always wear your face mask and observe social distancing. Dili anay magtapok-tapok. Let's pray for our kababayan. She needs it most. Sa pamilya ng nagpositibo, keep the faith and be hopeful nga unta sa next swab test will be okay. Ang LGU andam kanunay mo suporta ug mutabang sa idyo. To case number 30, don't be sad and depressed. Laban lang, die. Kaya na nimo. Someday everything will be okay. In God we trust. The 10 new RT-PCR confirmed positive cases. Mao kana mga kasyargaw ang pamahayag mismo sa Vice Mayor sa Bakwag nga si Vice Mayor Sheila si Bedo. Atong gibasa ang mismong statement niya mga kasyargaw. May tungod na sa ROF o LSI nga nagpositibo. Usa ka 22 anyos nga babae nga LSI gikan sa Cebu og niuli dinhi na sa atong probinsya labi na sa Bakwag niadtong June 6, 2020 pinaagi na sa Tugo na barko nga miabot sa Nasipit Port mga kasyargaw. Kaya ang atong Bakwag atong munisipalidad sa Bakwag adunay usa na ka mi positibo LSI kini mga kasyargaw dito nagikan sa Cebu City. Atong gibasa mismo ang pamahayag ni Vice Mayor Sheila Cebedo dito na sa Bakwag. May tungod na sa mi positibo sa lugar ni ini mga kasyargaw. Samtang karon ana sa striktong
quarantine ang maong personalidad o ang maong personahe o ang maong 22 anyos nga babae. Karon gihulat na lamang mga kasyargaw ang sunod na swab test ni ini para na masayran kung positibo pa ba kini o naluwas na ang maong mga babae. Ampo kita mga kasyargaw tungod kay atong nasayran mga kasyargaw na daghan gihapon ang mga nagpositibo, ilabi na ang mga ROF o mga LSI sa nagadaiyang lugar sa Pilipinas. Samtang sa padayon usab nato mga kasyargaw nga pakigbatok sa COVID-19, atong ipakita kaninyo ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kato mga kasyargaw, ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19.
Salamat sa atong mga kasyargaw. Maraming salamat po. Please like, share, follow sa atong live stream karon para na po daghan na makaibalo sa atong mga latest information dinina sa Surigao del Norte, isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, DOTR kung Department of Transportation Caraga may pahinumdom sa publiko nga mag-renew na og mga driver's license. May pahinumdom karon mga kasyargaw ang Department of Transportation kung DOTR sa tanang Karaganon sa pagpa-renew sa mga na-expire nga lisensya tungod kay ipahigayon na nila ang istriktong pagmonitor sa mga drivers ug motorista. Sumala kang acting regional Director Engineer Nordi Plaza nga ang tanang registration og lisensya nga nag-expired panahon sa COVID-19 community quarantine, adunay grace period nga 60 o 60 dias alang na sa pag-renew o rehistro. Sumala pa usab kang LTO Caraga Operations Chief Urbano Maglines Jr. nga padayon ang law enforcement og monitoring sa national highways ilalom sa MGCQ. Samtang nasayran nga ang Cabadbaran City nakakolekta na og lapas sa 1 million pesos nga revenue sulod lamang sa 5 ka adlaw gikan sa pag-abli sa operasyon sa maong ahensya mga kasyargaw. Karon mga kasyargaw gidani sa Department of Transportation sa Land Transportation Office ang mga katauhan sa Caraga, ilabi na sa pagparehistro balik, pagkuha, pag-renew sa mga lisensya, kay ipatuman na usab nila ang istrikto nga pag-monitor niini. Ilabi na sa pag-checkpoint sa nagkadaiyang lugar, bahay na sa Caraga. Samtang mga kasyargaw, sa atong zodiac sign, o sa atong horoscope karong buntaga. Ang horoscope nato mga kasyargaw giya lamang para na himo kita sa mga nagalain-lain nato nga panggibuhaton apan giya lang kay kita mismo mga kasyargaw ang muhimo sa atong success. Sa Aris, mag-sign og employment contract karon, mag-prepare ka og travel document aron mag-work abroad ka. Ang lucky number nimo 13, 23, 53, 42. Ang lucky color electric blue. Samtang sa Gemini, dunay delay og problem sa work. Malipay ka sa health sa imong friend. Lucky number 16, 28, 45, 47. Ug ang lucky color tangerine. Samtang sa Cancer, ma-achieve nimo ang bagong opportunities sa business. Ang lucky number nimo karon 17, 21, 52, 48. Og ang lucky color lime green. Sa Leo, malipay ka sa combination sa business og pleasure. Successful ang imong mga project. Adunay financial sponsor ang moabot kanimo. Lucky color 26, 30, 42, 45. Lucky color cream white. Sa Virgo, malipay ang imong partner karon. Daghan ma-achieve sa trabaho. Cooperative ang mga kaubanan niini. Lucky number 42, 48, 34, 52. Lucky color emerald green. Samtang sa Libra, mag-focus ka sa private affair of your love.
practice na sa orasyon meditation ang maghatag og peaceful inner self. Kini ang muhatag og bahandi sa imo. Lucky number 13, 30, 34, 54. Lucky color vermilion, red. Sa Scorpio, ang give and take ang imong key karon. Kinahanglan dunay effort aron maklear ang imong idea sa kauban. Lucky number nimo karon 22, 25, 53, 48 ug ang lucky color blue. Sa Sagittarius, ang imong surprise visitor magpadaghan sa gastos nimo karon. Ang talk sa business sa kaubanan maghimo og bag-o nga project. Lucky number 16, 22, 26, 35. Lucky color apricot orange. Samtang sa Capricorn, job-related ang good news nimo karon. Adunay travel nga related sa imong work. Lucky number 14, 52, 34, 42. Lucky color royal purple. Sa Aquarius, mag-increase ang imong income sa home-based business. Favorable ang news sa imong work abroad. Lucky number 16, 12, 41, 48. Lucky color, canary, yellow. Samtang sa Pisces, malipay ka sa imong romantic surprise. Ang imong family, development, delightful para sa imo. Lucky color, 14, 28, 54, 51. Lucky color, flame, red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw alang na kanato kay ang paghimo sa swerte o sa success kini mismo makabut nato sa kaugalingon nato nga effort mga kasyargaw. Giya lamang kini mga kasyargaw alang na kanato. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. ₱100,000 nga benefit gihangyo nga makuha sa mga health workers nga naigo sa COVID-19 kini gi-insister. Miapila sa gobyerno ang grupo sa mga nurse sa nasod nga hatagan og ₱100,000 nga sickness benefit ang tanang healthcare workers. Sumala kang Filipino Nurses United President Maristela Abinohar nga misumiter na sila sa ilang apila sa Department of Health kon DOH apan wala pa sila nadawat hangtod karon nga reply. Sumala pa nga paspas ang development sa virus ilabi na ang COVID-19 kundi mild ang masinati nimo karon hangtod na sa paingon sa severe. Mao kana ang hangyo karon sa mga grupo sa mga nurses kun Filipino Nurses United ilabi na sa presidente niini nga si Maristela Abinohar. Aduna sila'y hangyo usab sa Department of Health nga tagaan usab ang mga health workers sa mga benepisyo ilabi na sa mga naigo sa maong pandemya. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, COVID-19 testing laboratory sa atong nasod nadungagan pa og 2 ka buok. Nadungagan na usab ang 2 o nadungagan pa og 2 ang mga laboratory sa nasod nga makapahigayon mga kasyargaw sa RT-PCR testing
para na sa COVID-19. Sumala sa Department of Health nga ang duha ka laboratory mao ang Green City Medical Center ug Northern Mindanao's Tuberculosis Center. Tungod niini, misaka na sa 44 ang mga lisensyado nga COVID-19 testing laboratory mga kasyargaw sa atong nasod. Samtang ana-ana sa 151 nga mga laboratorio o laboratory nga nagpabiling nag-apply sa Department of Health aron makatabang sa pagpahigayon sa RT-PCR testing. Nindot kini mga kasyargaw kaya nadungagan na usab ang maong mga pasilidad sa atong nasod. Sumala pang mas mudaghan, mas mo accurate na ang mga pagtanaw nato o monitoring nato mga kasyargaw sa atong mga nagpositibo o mga confirmed cases mga kasyargaw para na dali kita nga masayod sa nagkadaiyang problema, nagkadaiyang ihap sa atong mga taglaong pa nato mga confirmed cases. Samtang mga kasyargaw sa atong gamay lamang na history alang na kaninyo. Natay segment din mga kasyargaw sa atong programa Siargao TV News alang na sa trivia mahitungod na sa mga panghitabo sa kaniadto o mga nahimo na mga bisan unsang nga butang. Panahon sa wala pa kita, nagianak, bata pa kita, ug uban pa. Ang atong history o gamay na trivia mga kasyargaw ni atong 2015 June 16 mga kasyargaw mi anunsyo o kampanya para na sa nominasyon pagka-presidente si Donald Trump. So ato naseran June 16, 2015 nag-endorso siya o gikampanya siya ingon nga nominado sa Republican mga kasyargaw pagka presidente. Samtang mga kasyargaw June 16, 1971 karon ang birthday ni Tupac mga kasyargaw. Kung kaila ka mo sa rapper nga si Tupac, siya gianak karon June 16, 1971, birthday niya karon mga kasyargaw. Samtang sa uban pa naton na history og trivia, June 16, 1980 mga kasyargaw, ang gobyerno sa Pilipinas mi-establisar o gimugna ang Commission on Filipinos Overseas kon CFO, usa ka agency nga gitahasan nga mag-promote o mo-uphold sa interest sa mga Filipino immigrants o mga permanent residents abroad. Kinigikan na sa enactment of Batas Pambansa o Republic Act 79 o kini mi replace mga kasyargaw sa Office of Immigrant Affairs kaniadto mga kasyargaw. Karon gihimo kini nga Commission on Filipino Overseas. Samtang mga kasyargaw June 16, 1920 karong adlaw usab gianak si Eva Estrada Calao dito na sa Murcia, Tarlac. Nahibalo ba mo mga kasyargaw nga si Eva Estrada Calao siya ang babaeng nga
gibansagan nga pinakauna. Sumala pa nga, siya ang pinakauna nga elected straight nga senador o senadora nga mihawid sa political posisyon sa atong nasod. Samtang siya sab ang pinakaunang babae nga nahimong presidente sa usa ka political party sa atong nasod. Samtang siya sab ang pinakaunang babae nga nag-organize sa Women's March Long sa parlamentaryo sa streets sa mga streets mga kasyargaw og nahimong fashionable niadtong 1980. Siya sab ang pinakaunang babae nga senador nga napriso mga kasyargaw tungod na sa martial law regime. Og siya sab ang pinakaunang babae nga nahimong leader nga gikonsidera nga mamahimong presidente sa Pilipinas. Mao kana si Eva Estrada Calao. Karon birthday niya mga kasyargaw, kanhing senador sa Pilipinas. Pinakauna, gibansagan siya nga pinakauna. The first. Pinakaunang babae, pinakaunang babae na ingani, mga ingana ang iyang gitawag kaniya mga kasyargaw. Mao kana ang history mga kasyargaw og trivia alang na kaninyo. Salamat po sa mga viewers natin. Daghang salamat. Di nato mabasa tanan ang inyong mga reactions apan we appreciate your support. Daghang salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Pinakaulahin nato nga balita dinina sa atong programa Siargao TV News. Kaso sa dengue sa atong nasod miubos sa 46%, sumala pa sa Department of Health. May ubos sa 46% mga kasyargaw ang kaso sa dengue sa atong nasod karong tuiga. Sumala kang Department of Health under Secretary Maria Rosario Vergerie nga miubos na ang kaso sa dengue karong tuiga kung itandi sa samang panahon ni antong niaging tuig. Giingon ni Vergerie nga kini tungod sa giatubang nato nga krisis sa panglawas kung diin hingpit ang gipatuman nga mga minimum standard health protocols o guman pang preventive measures aron makalikay sa sakit, ilabi na sa panahon karon sa tig-ulan mga kasyargaw. Atong sab na sinati nga ting-ulan na gayod mga kasyargaw. Kaya padayon ang mga intertropical convergence zone o guban pang mga weather forecast o weather updates nato mga kasyargaw. Ug sumala pa sa pag-asa nga ting-ulan na. Apan magmabinantayon gihapon kita mga kasyargaw ilabi na sa dengue. Kay kana ra ba ang number 1 mga kasyargaw nga kalaban sa usa ka bata o usa ka mga individual. Kay kang lamok, dili gayon nato masabtan kung dengue ang dalaban niini o dili. Paghinlo sa atong mga tugkaran mga kasyargaw, kana ang number 1 na kampanya sa Department of Health, ilabi na sa pakigbatok sa dengue mga kasyargaw. So paghinlo sa atong tugkaran, paghinlo sa atong mga panimalay, mao kana ang number 1 nga solusyon para na mahilikay kita sa dengue. Samtang mga kasyargaw sa atong latest update sa atong COVID-19 confirmed cases. Sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, miabot na sa 26 o 26,420
kabuok ang confirmed cases. Ang nakarecover sa Pilipinas niabot na sa 6,252 ug ang namatay miabot na sa 1,098. Samtang sa tibuok kalibutan mga kasyargaw, ang confirmed cases miabot na sa 7.69 million katao. Sumala pa nga sulod lamang sa 24 oras, niabot kini o nadungad mga kasyargaw sa 138,000 kabuok. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 428,000 sa tibuok kalibutan kini mga kasyargaw. Sumala pa nga sa tibuok 24 oras nga nilabay, nadungagan kini og 4,281. Samtang nag-una gihapon mga kasyargaw sa pinakadaghan nga confirmed cases, mao ang United States of America. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato mahitungod na sa atong mga confirmed cases mga kasyargaw. Ampo kita mga kasyargaw. Good morning Siargao, gikan na kang Yuel Nogaliza. Good morning usab nimo Yuel. Daghan-daghang salamat sa suporta. Kung aduna mo'y mga ganahan na pagkaon mga kasyargaw, ilabi na gikan kamo sa Pilar, paingon kamo sa San Benito, paingon kamo sa Santa Monica, malabyan ninyo ang Seaside Restaurant nga gipanag-iyahan nila Yuel Nogaliza haduol sa dalan dinha na sa Burgos at bangkini sa maanindot nga view sa dagat Pasipiko mga kasyargaw. Mga kasyargaw, kana ang iyang mga gipanag-iyahan nga restaurant kini mag-abli karong umaabot Hulyo o July mga kasyargaw. Sir, asra ko, dili lagi ka pure Siargao nun. Marajaw man gajud kun Surigao nun imo sinultihan. Kana mga kasyargaw, ilabi na kang Serendipity Hershey. Daghang salamat sa imong concern. Apan ang atong pagsulti sa mga ilabi na sa akong gigamit na lingwahe karon Cebuano para na makasabot ang mga silingan nato na mga probinsya mga kasyargaw. Kaya ang atong programa Siargao TV News o ang atong platform Siargao TV dili lamang sa Surigao o sa Siargao, abot kita Luzon, Visayas, Mindanao para nahiusa ang atong lingwahe mga kasyargaw. Kaya ang Surigao nun usab makasabot man sa Cebuano nga sinultihan para sa tanan. Ilabi na sa Mindanao o Visayas, hibalo naman kita nga ang nagadayang lugar bisan nagkalain-lain kini na mga sinultihan apan ang lengguwahe nga Cebuano ang ilang masabtan. Daghang salamat sa concern Serendipity Hershey. Salamat ilabi na sa imong concern. Salamat. Samtang mga kasyargaw, dinhin na lamang kukutob sa atong paghatag kaninyo o mga balita. Natapos na usab ang atong panag-uban karong adlaw, karong buntaga, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News nga mohatod kaninyo ng mga latest information para na sa paghatag kaninyo ng balita sa atong isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karong buntaga, Kuya G. Muingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayon, aron dili kita
Mahisukamot. Good morning! Ingat, Pilipinas!